Gitayog og magnitude 6 nga linog ang Mindanao din ang epicenter niini ang probinsya sa Surigao del Sur. Ani ang report. Tataw sa CCTV footage sa Antigro residence sa Bistig City kung asa na sinateng intensity 5 daw miliyok ang yuta sa kakusog sa linog ug ang mga tanom hasta ang nakaparadang sakyanan. Sa hulagway nga kuha ni Ariel Corvera, nahugmak ang usa ka parte sa pader sa ilang balay sa Prosperidad, Agusan del Sur, human mitayog sa kasikbit ka Surigao del Sur Province ang magnitude 6 nga linog pasado alas 6 ka ginang buntag. Hinoon, walay na report nga naangin sa bang insidente, samtang padayon pang gimonitor sa LGU kung doon na pa'y dugang danyo sa tibok probinsya. Samtang sa hinatuan Surigao del Sur, nangabungkag usab ang mga paninda sa katindahan, gikan sa soft drinks ug LPG tank nagpasad sa log. Ang mong lugar ang pinakaduol sa epicenter nga moang San Agustin. Wala inoy gikatahong kinabuhing naangin sa mong pangitabo, apan tumang kalisang ang gibati sa mga residente. Sa Hingoog City sa Purokwan, Barangay Kahulugan, nakuha ni Mary Ann Mahinay ang pagliyok sa mga nagbitay ni ining paninda. Ang lungsod sa San Agustin, Surigao del Sur, mao'y epicenter sa linog nga mitayog alas 6:37 kaganang buntag. Unang gireport sa Feebox nga magnitude 6.4 kini, apan gi-downgrade ngadto sa magnitude 6. Nabati ang intensity 5 sa Bislig City, Surigao del Sur ug sa Rosario, Agusan del Sur. Samtang intensity 4 sa Caguait, Tandag City ug Bayabas sa Surigao del Sur. Intensity 3 sa Cagayan de Oro City, Taguluan, Villanueva ug Balingasag sa Misamis Oriental. Intensity 2 sa El Salvador City, Initaw, Lugait ug Mantikao sa Misamis Oriental gihapon, ingon man sa Virac, Catanduanes ug intensity 1 sa Iligan City. Sumala sa Feebox, dunay mabati nga aftershocks apan walay gilaumang tsunami nga mahitabo. Ako, si Teco Campo para sa One Mindanao.